adlaw. So what's up guys? Kumusta naman mo? Magpasalamat ko sa mga gatanaw sa ako road trip vlogs this past videos ng mga series na to. Sabali nga sa next time maghimo na pud ta og lain nga series dire sa Miss Or Kidnon. Karon na ako dire sa uptown kay mag road trip ta from uptown to uptown via Kanituan. Sa akong mga bago nga subscriber, magpasalamat ako sa pag-subscribe ninyo sa akong channel sa Mabok TV. Welcome sa akong channel and ubanin sa ko ninyo sa akong paglaag karon. So tara, let's go. Alright guys, natin ta sa uptown. And atong i-road trip karon is uptown to uptown via Kanituan. And init. Sa SM na area. Ang pangalan na yan nga dalan guys is Mastersons Avenue. So ting traffic na karong orasa dire lang ta moagi. Establishments, businesses. Baliktad na itong buhaton karon diri tas SM bypass road moagi tapos pa left din ta. Diri ang kuno Dois Uptown Eatery. No, kana
parkingan ni Watod. Soon to rise. Tagal na gid rin oh. Wow. Ano sa mga kahoy dire? Alright, tapos left turn na yun ta. Dalan dire para asa ka ni padulo. Medyo ningit-ngit siya. Hayag bagay gito gani ha. Silver Creek Subdivision. Welcome to Barangay Kanituan. Derjo Coffee and Juice. First time na kita. Last time mo gunya agi ko dire. Wala pa to siya. Guys, tagan din kay Kuandre Baligya. Rag mo nilang market nga part. Tagan Baligya dere.
Tuyok na tani. Slow down lang para sa mga sedan yung mga sakyanan. Okay. Baba dito. May Midway Seafoods Grill. Alright. Kung nakita niyo sa mapa kaganiya, igol ako nagtuyok. Ninawag sa ubos. Straight cut dyan. Pasaka na sa dayon. Natas patag karon. Natas sa patag nga area ba. Alright, diri sa kanituan. Slow down ta diri kay ay mukalit to nga. Alright, son to rise guys, ano kanituan dire yo. Kaning apart. Tabok tas tulay. Nakita yun yung mga subdivision, ay apartment, you know? Familia Apartments. Alright, saka ta. Wow, tanaw ang view dali. Sada yung ganyan dali. Sa sigig init, na brown na ang mga kahoy. Tagak yung one dahon. So pag ting ulan na po, mubalik na po na siya. Mug-green naman po na siya. Sada lang yun ito nga dalan bakit mura kagabiyahe padulong sa bukid nun. Oh, wow! Puro isa. Woo! Medyo nagliki lang yung dalan sa kilid. Buwat na sila kanal dito. Kita yung mga kahoy guys, ga brown na nga agi ba. O para tong last time nga niagi ko dire green guys tanan. Karon kay brown na sad. Wow. Oh, nay dalan nga ko ano. Yung mga ingani bago pa. Wala mag-slow down kita. Careful ta permi sa atong pagbiyahe guys. Mapamotor man o mapasakyanan.
basta moagi sa pikas na pod nga area diri sa right. Diri dalan padulong SM guys. Bibo na kayo diri sa SM. St. Francis Xavier Parish, Pueblo. Hillsborough Point. Oh, dagan sakyanan karon, no? Na siguro event diri Xavier High School na ito ni. Ay masakyanan na dagan kaya. Naguro event ang school. BPI Jollibee.